Doon na pagiday pinakagagmay nga isda sa tibok kalibutan guys no. Tanawa guys no. Ako yung gisom ni guys ba para maklaro na kung unsa gid siya kanang kuan ba gid siya isda ba unsa ba dili ba. Murag gitsahan akong pan guys, gagmay na ako nga pan. So, isda gid siya guys. Ano? Nani sila kasagara mag-agi sa daplin gyud sa dili sa dagat, dili sa suba. Pinakadaplin lapihan sa dagat, ana lapihan sa suba. Kita nimo sila guys. Magsubay-subay na didto sa pinakamabaw kay nga tubig nga murag wala na lang siya mag 1 inches nga tubig. Kani sila nga klase sa mga isda. Ay makaon pa sila mga pan guys. Itsan ako pan gamay. Ilog-ilogan nila. Wala na ko makuha ni unsa gid siya nga klase sa isda. Kay pinakagamay gid siya. Ug mao na bagin ni sila kadak-a og mo dako pabakaan ni. Pero karon sukad-sukad guys, karon pa gyud nakikita ani nga klase sa isda. Buwag na. Mangita gid sila sa ilang pagkaon, no? Matud-an pod ra ba nila? Sa kaning isda no? Palig lang ko pag-comment din lang sa akong sa comment section kung kinsa toy nakaila o nakaklaruan nga isda no. Pinakagagmay gid guys siya. Nagisum ko na nila ning dapita guys, so ako nang gisum nga akong cellphone ani para maklaro ginako ba bisag akong dulitan sa akong mata. Di gid ako maklaro siya kung sa nga klase sa isda. Pindudog ko. Magsuri-suri po sila oh. Kita na nilang pagkaon oh. Nipis kay na siya nga pan guys ang gitsa guys. Nag-ila din pag kitaan sa isa, dugukan din sa tanan. Dugukan din nila tanan ba. No. Magbaras-baras gid sila. Nakain sila sa pinaka mabaw nga tubig guys, mga 1 inches na lang ka ano sa tubig. Hindi na sila mag-agi-agi para mangita sila silang pagkaon. Daghan na kayo sila guys na. Nagtapok no. Oh. Sa kini siya nga klase sa isda no. Katong taga-dagat diha kung nakaila mo unsa na yung klase nga isda, palihog lang ko pag-comment aron mahibalo sa danguban.